Hello mga ka-friendship, maayong buntag sa tanan. Welcome to my vlog. And for today's video, mangangat mi sa usa sa mga lake dire sa municipality of Dawin. Kauban ako karong buntaga ang kinakusgan nga nurse nga si Arthur Gomez dire sa municipality of Dawin. So ready na siya, get up na siya, oh. Gear up na siya na day. Gear up na siya day. Yan ang ipangtaod ng iyang mga paraphernalias. O diba? Oy, may pabakpak na bonggang-bong. Mountain climber jud ka day. Ako day kayo sara ka bag day pero baling bugata mo mga bato ang sulod sa akong bag. Sa ngalan gali sa lake day? Lake na Ilig. Lake na Ilig diri sa Dawin. May among angaton day ni ulan ra magabi feel nako danlog jud kay ang mga kadalanan karon. So excited kay first time makaangat dito. Pero habi kabalagon sa mga pangyayari at nga kaganapan pag ato dito karon. So naka-standby na ang salakyan nga mo pick up ka na mo. Joiners sad ko no. Mao na ang salakyan nga mo pick up na mo og mohatod na mo. I don't know kung asa ang amo nga first stop karong buntaga. Excited kayo dahil mata ko alas 5:30. Ang ending alas 7 pa di ay sus nakulangan na hinon kog tulog. Monday magpa-condition para ready ta sa angat-angat for today. Nakulangan og tulog dai good luck. Pinasagad ako mga outfit gidala. Nandita kabalog mga ingonanin no kanang di lang ta mga anan og mga hiking. So nagdala kog chanilas, extra nga t-shirt, underwear, extra nga short. Muna daw ini. Alright, nahala sige. Bye for now kay mag-andam-andam sa misabang mga gamit nga among pang-dad-on paangat sa Mount na Ilig dire sa Dawin Municipality, Negros Oriental. So magputos na mi sa mga pagkaon extra. Among dad-on dito dyan kaya masigot mo ni sa dalanon dyan. Susya carbonara dyan. So siya lang ang snack na carbonara. Gahit na siya. Masya ka ugali mong live. Actually, dili kami ang mukhaon anang purpose din na magdala ni Ani. Ipakaon sa mga laki. Dili kami. Kami okay namin kung ikaon ng mga laki. Importante, busog sila. Tablo na paabot ang burger. Jangan ko sa naigo yun. Pwede. Yes, sir. Wala ko signal niya paangat ko babaw, te. Jennifer Bandoles, Jennifer. So we're ready. Andam na dyan mo angat sa Mount na Ilig. Panglaksa di aday kang ato mga treasures diya basin yung pangawaton. At last, na board na intabog pinaabot ng driver sa sakyanan. Na MDRRMO. By the way, si Arthur ang medics karong adlaw. Yes. Manatapay. O, tadi manatapay. So, yung ano may tapay. Here we go. Mga kami. Balik tawar ka na dito na. Kabalon tagbino. Balon? Okay. Munay hapin. Ay, wait.
doktora ha. Ay nga, basta mo angat ka dito kay di pa yung dili mo indoktor. Baling bugnawa ka na diha. Dili na alam jud. Party sa inyo gabi. Like tawag Dalag tawag na tulog ko bahala kay ano ko pagkahilom. Gamitin ko din akong elementary code. Ako yung business balay. Right. Input ba yan? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. I'm listening. Di ko may 24 oras. Kaya lumisita man. So, kung ako ay tourist, mangutanay ko, isa may pangalan, ma'am may pangalan, ha? Sabaw mo sa pangalan niya. Dan, tibok yan talaga, tibok yan. Ang mga gani, tumoy. Feedback. Pero mountain na mountain, daghan na tumoy niya, di ba? Daghan mo yung nagbuha-kabok, isa ba na Kuernos? Isa ba nga, Kuernos, Inigros, isa may mga anak, isa ba na word? Kasi word na, di ka na sa usa na pinulungan. Espanyol, usa may panang meaning anak. Kuernos, Inigros. De, de. Oh, benar ba? Oh, Negros, pero ka ng Kuernos. Saan na Kuernos? Taas ng bukid. Sungay. Negwan. Sungay. Ha? Oh. Kung tanawin ko sa Bakong o sa Darwin, sungay. Kung ito ka sumagiti, dito sungay. Diba? Kaya ka mong bitagya. Kung nasungit na ako, diba? Ito na siya. Meters. Ang talinis, taas. Talinis bubo, 1,700 meters. Kung sa'yo binakhanit, is your baby. Okay, may pick ka lang sa sports na liputan. Hindi mo na Amerikano. Kung sa'yo, hindi mo na problema. Pero sa mga ha? Yung nga,
1,000 divided by 3, pila ba na? Maayong buntag. So, ang unang bahat ano to is mag-count off. 1, 2, 3, 4. Right, let's show. Di ba Mr. Show? Dirty to. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Next. 8, 9, 10. Sige, balik! Balik! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. So, mauna gyud ni. Ready na mi nga muangat. Ako relahig outfit sa tanan. We're so excited. Wala na kong musimba. And the rest, fully geared na kayo sila pang mountain climbing yun sila dahil. Ako ano dahil. Wala kong manyanggi. Hi. Nag-expect ko nga tibok adlaw na nila dili dahil ugma pa rin mauli. So, good luck na lang namo anit angat-angat. Nahala sige kay di naman maunag yun ni. This is really is it. Good luck na mong tanan. Kaning kaya gitawag og bleeding heart rate. So maayo kay siya sa atong kalikupan, sa kinaiyahan. Pero sa likod po gigamit ni siya og barang. Kung na inyong utangan nga ni makabayad, usa ni sa ingredients sa barang. Tulik. Kuha ka ni ko ana. Ha? This is Black magic. one of the ingredients in witchcraft. Balante or bleeding heart rate. So scientific name Umalantos pulponius. It's na siya. Pero silent it's Umalantos ra dili ninyo i-pronounce ang it's. Kay kung basahon nimo Umalantos, Umalantos pulponius. So mao ni siya, inana ka importante, pero dili lang ta sa barang, dili ta sa kinaiyahan. O pero kung maglungag ka, imong gamito nig sugno, di ba magbutod yung tiyan? Tungod sa aso nga mo contaminate sa. Wala kang maglungag, kung mahimo dili mo gamit sa kahoy balanoy. Ay, follow up. Endemic na siya. Ato ang tanom, dili. Indigenous siya. Ato ni, lumad. Ato, okay. So kung mayroon kong indigenous, makita sa Pilipinas, makita ko sa Malaysia. Flora Malaysiana tadi sa Pilipinas. Okay? Alright. So mo yung kahoy ulayan, o niya, sa Tagalog tuay. So, yari si Eric Budoan, nag-check me dihat baslay, naglalis, gumigamay, misunderstanding paglili, nga alas na awan. Ay, yun siya nga. Anong puno yan tayo? Ningon ko nga, ulayan po. Pero sa Tagalog, ang ulayan is Castanopsis philippinensis, ang scientific name. So, kung sa amin, ulayan yan, sa inyo to ay scientific name, Biscopia javanica. Kaya nga, kay sa Java siya na-identify. Pero na as Pilipinas pod. Pero lumad na to. Oh, lumad. So, gamit kaayo ni, sa karang panahon, ang yang lumber, pwede siya railroad ties. Kaya di siya madunod sa lapok. Diba lupod mo? Ang lumber sa ulayan, kung ilubong nimo sa lapok, dili madunot. Tumuli siya uses, pero ang iyang fruit, silibaon kaayo. Ang iyang udlot, mautan. Oh, kaning yan udlot na katong udlot, mautan. Sa survival training, oh, pwede siya salad. So, sa survival training, usa siya sa pagkaon. So, sa ngalan sa kahoy? Layan. Yan. Tagalog? Ay. Dito scientific name? Sa to tayo hinay-hinaya tayo. Biscopia javanica. Perte kayo siya mo. Kanang inyong nawong, kung layhan mo makinis, ako din, kung lahin mo makinis. So, gamit na ni siya sa cosmetics. So, kung ano ang scientific name is Bommeria nivea. Kapalit mo sabon nga nivea? Barato?
Bomeria Nivea. Mao ni siya. Kaya ang iyang kuan kaning mint maning iyang may mentol man ni siya sa oskit. Kuan siya usa siya sa malahan mo ta may younger lock unya mao ni siya. Ang process siya. Ang dalamay tayo, no? Oh, pandolamay nga silver ang uban. Sa ngalan na ani. Pandolamay ra. Do naman tayo sa lain. Nga may nandalamay lain. Oh, kato sa pandolamay tambal gihapon to. Kung naa kay buni or ugahit primero ihampulin mo. Oh, 21 kadahon. Oh, bitaw. Oh, pagkaugma kuha ko sa 20 na lang. Pagkasunod ugma 19. Down to number 1, wala na ang sakit siyang panit. Ano inay ko? Balhin ang kuan. Murag kuhaon niya. For fungal infection. Oo, so inano siya ka epektibo. Pero kadi ko gigamit siya kanang May mong buninas kung pala kanang simple lang kuan, simple lang gigama sa ato nga kuan kanang pahamis is ang tabliya imong sagulan ani. Yung ihid-hid sa imong panit nga nay ulat. Wag tag. So mga ka-friendship, ang amo karon nga pag-angat apil ang flora and fauna discussion. So gina-discuss ang mga nagkalain-lain nga mga plants, grass and trees nga maka-benefits sa mga hikers o mga klase-klase sa mga pagkaon for survival. So mauna siya gibinagsa tamas mailhan. Ay, nakutog hiking rin dili di ay. Na day klaseng mahitabuan nirong adlaw, flora and fauna. So this is it, pansit. Manulod na gyud midday sa mundo ng kawalan. Papuntang Encantadia ni mga day. Dili pa rin magsugod among kalbaryo. Nagtuo ko nga nga wala pa day starting point pa ni day. Manapay bulak o tanom nga alansuhan. Kinahanglan lang sumpaon nig arinula. Paano siya kanang Berries, sir? berries, pagkaos mga langgam, unyang bulak yan, patsada, dayon. Sweeto kay si tatay sa mga tanaman sa gitsiman. So muna ni ang dalan paangat na gyud ni sugod na starting point na gyud siya padulong nga ni wala may kabalog asa padulong. Kung naman panahon nga mabuti siya. Ayun dyan. Kanang magtiayon, magkalagyo, mag-abot og balik, dili mga tulog magabi. So muna na yung gilaro yan. Oh, gihidlaw. Oh, gimingaw. So kaniyang udlot, imo ning kuhaon na. Oh. Dayon, pag human ani is mura siya sa lunpas. Ata, koskan ka na sir. Oh, ma-relax sa imo Ora. Imo nga. kaya naman siya sote Condition ba? like sote o mentor. So, kung nay makanang bagong magtiay nga nag-abot magbutang na gani ana kay balo nakakusen hitabo gabi. Condition na. Driver speeding. Oh. Sige pa sa, ayo sa. Oh. So kani di ba? Natay barangay Mampas. Mao ni ang kahing Mampas. Mampas ito ka tay? Tingnan na, Mampas. Layang bayi man kuno. Layang bayi. Nya ay binday ni. Sana ko. Ikaw turista ka. Pero ikaw tong turista dili mountaineer. Kuan na niya. Tourist niya ron. Pinigol ma. So magre-group na pod, group 1, group 2, group 3. Kay mo na gyud ni. Magsugod na gud mi og angat gikan sa tiil sa bungtod. Look at my outfit. Dili pang hiking. Ora kong nag-survey og nakapalit og bagong yuta diri sa bukirang bahin sa Dawin. Kadaduha, gyusa. Awan ato gyusa. Tuog tri gyusa. Kana siya dapit di. Sila for gyusa. Ana ni magsugod og angat. Ato na usbal kada combination sa wanan to at mana group A. So kinahanglang mag-group og balik kay para
walay mawala, walay mabilin kay magtabangan na gyud ko ni day. Mao ko na ang pinaka the best ug maayong buhaton kung mag-hiking. Yes na lamang kay di naman. Wa ta buhat. Go na lang nang go. Iyang bana, amo kauban. 3 and 4 also known as nagmamahalan group. 5 and 6. Oh, this is it. Oh. My God. Pwede ta ka paningila nag-charging station niya dito sa generator. Oh my goodness. Of course, nag-break na. Taas na yung kay mi day. Diyan namin sa gitaw og forest. Ano ko ni ang forest kay daghang mga kahoy. So katunggan pa ta mo gagian kaganiha. Di ba dito forest? Wala na samad-samad ni akong lawas. Hait kay ni mga dahon-dahon. Muna ilang gitawag og the forest. The forest. Di ba lami lagi kog outfit, di ba? Hindi pang mountain climbing. O makita na mo ang Pikas Bukid. With all the stones. Welcome to the forest. Mudtong dako dahil pero ngiob kay dili dahil. Bugnaw ang panahon. Bugnaw kay so welcome to the forest. Hala kanindot. Bugnaw kaayo. So paangat agad ni mga day. Kaya namin sa tuktok ng bundok. Wala pa bitaw day. Maba pa na siya. Layo pa ni sa gitawag na to. Reality. Ay. Sus gamerang sipiat ni madiri kay baling dan lugar day. Back to zero gyud ka. Ground zero gyud yung paduri. Kaabot ng akong abdo og sulod sa ginhawa. Hangos na kaila. Ala paspas kasi lamang lako. Ako kabugtuon na akong ginhawa. Ay. Ay. Mo smile po dapat nalagsa remis kagapoy na kay sige. Kung padayon sa miglakaw para na patay baterya. Pa-document pa na to ang the rest sa mga dalan nga to agian. O diba? Parang wala lang. Relax ra kayo. Mag-shopping na dis bukirang bahay. Layo pag yung kaisa nga tanan dyan. Kapadayon taan ni. Pahawara, pang-time to time pahawara para di makudag. Energy. Naubusan ng mga energy. Ilan nagadalas imong bag? Si Janelle. So naabot namin sa gitawag og Lovers Rock. Mauda ni nga wall. Kana nga wall may gitawag og Lovers Rock. Dire padulong sa Mount Yagum. Giyon kay. So mahuway sa mi. Manglingkod o magpahimutan sa mga kaugalingon o magkaon-kaon mi dahil magkuyam-kuyam mi kung sa'yo pwede kay marag ni siyaok na rin tiyan. So
ang Lovers Rock. Dahil nakakabot, nakagpwede. Dahil anak ko sa akong television kung gamay tayo. Ay, uba akong kamo. Dire ra na ito mukha. Na nakita. Tao din ang signal ni mo, Lord. Dala mo kang signal. Sa'yo na patag signal taas. Yan na may kahit taas. O niya na tikang, So, humana may pahuway din sa Lovers Place. Mo padayon na may going to Yagumyom Lake. So, mangihidaan ta at udaan gyana patong kaugalingon kay another walk na pod mga day. Mo din ni hiking. Okay. Kapoy nakaay pero smile lang gyapon ta ka. Na-appeal na magulamang daan ng kalakihan eh. So ready to take off na mi para magpadayon ang among biyahe. So, dili ko carry. Okay. Paningkamot na kay gamay sipyat ni mo day. Guba imong fallopian tube. Madam. Yayawan ni madam. It's a char. Okay. Nila yung agianan kariyo. Pero mas dandog siya dahil. Mas pilion ako tong batoon. Kaya murag sigurado tanay kaya takan dali dahil. Very slidey. Sagdi lamang. Importante di anami. Ay, na kwarta? Di anami. Actually, maghatod may kwarta. Nadi ng kwarta dahil. Kaya mamalayi mi. Tay, mo mangita Mamalay. kuno nagtaas og suok tay. Kaning hakot. Mamalayi mi maghatod may kwarta. Ay, ginoo ko lisod king dalan. Para yun. Nagkataas na kalisod na jud ang dalan. Very slidey kina yung mga algae. Mag ako na first owner ani. na first owner naman ko ani. Na paningkamot jud ay kay ganahan ka mahimong tourist guide. Yung mga tour guide hala. Huyop. Dalas tagoy-tagoy. Walay kaandar nga electric fan ang kinaiyahan ra gyud may nagpaandar sa hangin. Ya throughout the year inani ra gyud siya. Nahuyop pa niya. Kanang inyong lugar nga Bidyaw, wa mo kadaro sa Ilibin, kadi tumao ni ang sagot nga Bidyaw. Kani ya ngalan na niya Tigbaw, Bidyaw or Bidyaho. So ang uses po ani magama siyang lamig ang kabinet. Kay strong man ang stock. So pag-usan ang siya himong kabinet. O lamig yung tanaw ng kabinet. Sobrang taas. Oo, mutagas. So harvest niya katog yung mature nga dagkong punuan. At kulang na. Ya, likon siya mura siya kawayan. So dili tas palibot. Kaningang kahoya, kalimot ko scientific name pero mao nay suyapaw. Kani daghan siya suyapaw. Ya, regenerate kanang pagka masunog ang lasang, wala siya unang manurok suyapaw. Yung kani mao ni atong Siflera. Relias kanang kung layhan ta madato kuno magtanong tag Siflera pero kita minamo pa. Oh, kani oh. Siflera. Oh, Mga pink na dahon. Yung kanang na pink na dahon iba ni uso nang mamalitag yuhin niya, tay balik kato. Mao na siyang vaccinium na siya jaguray. Vaccinium niya. Kanang lumad na natong hanang lumad nga ang nakakwarta ang katong mga magpropagate kay di man ta propagate niya. Dresser na hangin. Waton puta. Imported ni gikan is man kanang lugar niya.
ko. Itahupan ko pag itahupan niya. gid ay. Kaning ga murag brown ba, murag star apple ang likod. Dire na hangin. Mo nay kahoy dungaw. Astronia. Nya kaning kahoy dungaw dili na natay Astronia kito synthesis. Kung ang dungaw dahan klase niya. Ingala man nag-yagumium sa lasan. Oh, yagumium. Oh, Asog yagumium is pero ang yagumium nga nakangalan sa nato sa Lake Yagumium, wala siya Melastoma malabatricum. Oh, pero mo sila pamilya ani kahoy. Melastomata si o kanang mga midinilya mo na siya. Nya. Kanang naon sa imong likod, mo na ang kahoy linog. Oh, ani sa ko. Kabayang o kanang ang kanang giuyog. oh, linog. Ay, kuan siya. Linog. Kasen siya sa dita. So, Level 3. ano siya eh. Level 3, di ba? Wala fire plant din nila. Wala. Ang Diyos niya oh, kane. Ang pero ang kahoy is ingredient sa love potion. Mao, kani ang iyang mga kuan ani parte sa kahoy. Oh, pero sa certain love potion 3 ni siya. Sug na kay ganahan nga guy. Ardesia espesyusa ni. Ako timan-an sa dito para lumay. Ay na agya na to tong uban. Oh, gede ay ganan. Pag adto na mo si keyboard tagaan dai ko sa kalumay. Magdala niya kung ingana. So naabot na gyud mi sa ridge. Ikanindot. Dito sa Sir Mr. Alam, makita na guna ako ng pika side sa mountain. Ano siya tawag? Ridge. Vertical. Ridge, may tawag anito? Ridge. Ridge over troubled water. Katsada. Maligas. Oh, maral. Oh my God, oh, maral. Ang mailan yung mga tayo sa maral, kay daghang balhibo. Milo, daghang lisa sa puta. Maral. Muna buko-bukos anay? Ah, katuning mukaon og kape? Pabitiw na ko na bibi. Sige, go laban. Di ay naginimit tiliwala sa rainforest. So ang among nagian kaganiha taligsik ra to. Kani rainforest na yun. So, grabe diri sa ilang gitawag og rainforest kadaghang kaayong mga ferns. So katong ganiha mga sagbot-sagbot, mga unsa tawo na agian, dagom-dagom ra tog taligsik. So mao na gyud ang pinaka rainforest. Amo na dapitan rainforest? Rainforest siya pero wala man gaulan. Rainforest. Say pasabot ang rainforest wala may ulan diri oy. Gamala ra man ni. Mura man akong bilahan. Perting malaha. Ay. Asa gunang yagumium oy. Wa pa man ko nakadugog kana sa falls o sa siya falls lake. Lake bantu nang wala kana. Sa lake na ilig? Maadto mi. Wala akong veterinary lake na ilig. Maglahi mi. Muadto mi. Kinahanglan makaabot gud mi dito. Sa gusto ninyo sa dili. Sa rainforest.
kuan kanang ang Santa Catalina, ang unggoy nila isula nila ang kapainan murag daghan kay nana mas sa lugar. Oh, put na saturated siya na sa usa ka plane. But diri sir na gyapon ka? Daghan kita unggoy diri. Okay. Lang ko gani. Susama diri. So finally mga ka-friendship, naabot na gyud mi sa Lake Yagumium. Mao ini ang Lake Yagumium. Pila ka oras nilakaw. At last. Nakaabot na gyud ka diri. So mao ni amang reason or purpose sa pag-angat diri karon. Ang pagsudong sa Lake Yagumium. Yagumium nga tanong. Madam. And ang lake giname after ani nga plant nga mamulak og violet. Yagumium. Ay, salamat. Marasag na exercise ni akong lungs o tibok lawas. Nga stretching yun. So, that's it for today's vlog mga ka-friendship. Thank you so much for watching. Sa ganahan nga mo anhe diri. Try lang. Basi nga moangay di ay mo. Lake Yagumium. Thank you so much for watching mga ka-friendship. Adventure for today. Bye. Ikaw